Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. May problema sa inyong machine? Waman sir. Dito magugo sa HR kaganina. Mm. Na malihog si Miss Rian. Magpa-drive kuno siya nimo sa bangko. Unya, dili kuno siya magpabalibad. Ha? Oo, absent bangkod ang company driver sir. Basta, naing nantana ka. Mubalik na ko sa akong pwesto sir. Ha? Mark. Excuse me sir. Sige. Doon taon na taon ha. Brad, hoy. Dalawa. Tao sa Brans, ha? Kusa na. Di pabaliban si Mr. Rian mo. Kamao ko mang mo drive, Jake, di ba? Kay Bawi, bisig ko sabay ko drive-ban. Mao ko, pwede kayo. May giapas mong utang items nga ikarga sa van. Pwede tingalig. Hangyo na ko si Miss Rian nga ikaw lang ang mo drive para niya. Kadindot naman ako musugot nga ako sila. May akong ampay. Pero, patuloy ko kusap, sir. Kung musugot siya nga ako ipadrive mo niya. Oh, hala. Nagapanagit na ba unta ko sa GM? And I thought nga dili ka mo balibad, Sir Franz. Sir, kanasab na ko, Miss Rian. Nag-miss Rian ka man sab kani na ako. Ah, Pero Sir Franz, mo balibad yun ka? Kay tawagan na lang nako si GM. Nga dili na lang ko mudayon og ato sa bangko. Ayaw lang siya tawagin, Miss. Sige na lang. I-drive na lang ka sa bangko. Thank you, Sir Franz. Thanks, gid kaayo. Sorry kaayo, Sir Franz, ha? Na sa tanan, ikaw gid ang akong gipanahangid ni Sir nga mo drive na ako paingon sa bangko. Okay lang, Miss. Why problema. Importante man. Bitaw, importante mo gud kaayo. Need good. Daghan biya des company nga mantigo sa four wheels o may license pod. Naibaw mo ko. Daghan bitaw. Pero ang pangutana, kung makasalig ba ta? Aw, naaman ko'y kasaligan. Nag-ulsa man ang kasaligan, Sir Franz. Unya, dili ko ganahan nga maoy akong pa-drive-on. Mausap. Lisod sa kun magpa-drive sad ko sa tao nga dili ko ganahan. Dili ba? Oo. Uy, hala! Milapas ta, Sir Franz! Ha? Uy, Naunsa man sad ko eh, Sir Franz. Sorry gid kaayo ha. di maguna problema. Mahimo ra man gud og mo U-turn ta sa unahan. May U-turn slot man dito. Mubalik ra ta. Unya, sir, okay ra ka? Okay ra. Siguro kang okay ra ka? Tingali bag ingon kang okay, pero dili di ay. Ikaw yun. Okay ra lagi. Basta, Sir Franz ha, okay ra gid ka ha. Laki. Okay ra gyud. Wa gyud problema. Thank you very much, Sir Franz. Thanks gid kaayo. Miss, gihagkan ko nimo. Ni ta sa bangko, Miss. Kadiyot ha kay ablihan ko ikaw. Ako na lang, Sir Franz. Ako na. Gentleman gid kayo siya.
Thank you, Sir Franz. Anhila ko sa gawa sa bangko magpaabot nimo, miss. Uy, hala. Diliday ko ni mo ubanan sa suod sa bangko, Sir Franz. Ha? Mag-withdraw ra ba ko og cash? Please? Okay, miss. Ubanan ko ikaw. Thank you, Sir Franz. May nanawag nimo, miss. Dili ron ang akong ringtone. Base ng imong phone. Ha? Tuod. Maudero na akong ringtone. Tanawa. Tubaga na. Kay base ng imo ng misis. Sunod dayon ako diri sa suod sa bangko, ha? Miss. Musunod ako. Kinsa man ang nanawag ka? Si Corina, cute. Ang iyangan ning mi-appear. Hello, Day Corina? Day? Hello? Francine! Ako ni pa, si Miles! Oh, Miles. Anak, ikaw ni? Abi na kong sumama ni mo, Corina. Siya rin nagdayal pa. Kaya nangangyo man ko niya nga manawag ko ni mo. Kaya gimingaw na kaayo ko ni mo pa. Giningaw na sabkay ko ni mo, Day. Oh, naunsa man ka? Nakahila ko pa. Tugod sa ko gamingaw ni mo. Oh, ayaw, anak, Miles. Ilang ko paghilag ko. Kinibataa, Dili man ko kapugong, be. Si Mama Corina din mo, si Dudot. Labi naman to si Mama ganiya sa pagtubag ni mo. Iya mang loudspeaker. Unya, pagkadungog sa imong tingog, may biya na yun siya. Tuos tindahan ay. Likuya po kay tuas sa likod. Wa sila'y plano nga makigsulti na ako. Ambot lang ni Kuya Dudot pa. Pero si Mama, maramantog ng luod ni mo. Ha? Nga naman? Maisulti ni Lula. Kay, wala ko nung kamanawag na mo din eh. Ha? Kuan, kining... Ngano di ay pa, ngano wa ka na may tawag-tawag na mo dire. Dali raman lagi mo nagsulti ni Papa Francine, Miles. O kuya, kay busy man kuno siya ron sa trabaho. Oo, okay. Ting trabaho pa man rong orasa. Malas 10 kapin pa man sa buntag. Nganong mingon man si Papa Francine ni mo, Miles, nga busy siya sa trabaho. Nga murag man siya naa sa gawas dihang mitubag. Wa kang kabati ato. Nga mura man og daghan tong sakyanan ng atong nadunggan sa imong pagpakigsulti niya. Aw, bitaw ma. Unsa kang trabaho ang yang gikabisihan, no? Ug kinsa kahay iyang gikauban. Nga mura man to siya naa sa gawas nga mitubag sa cellphone. Ambot lang ma. Tawagi siya balik, Miles. Pangutan ag kinsa iyang kauban sa trabaho. Nga murag naa man siya sa gawas nga mitubag sa cellphone. Tawagig balik. Hindi naman makontak si Papa Francine ma. Bag-o pagani mo nagkasulti. Unya dili na siya makontak. Klaro kayo nga iyang gi-off ang cellphone. Aron di ta makadisturbo nila. Klaro gyud kaayo. Ha? O kinsa may kauban ni Papa ma? Kinsa man makuhin? Everyone, thank you for listening for today's episode, and don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!